Man! Humok o gahi? Humo kay labi ang humo kay labi nag humo ko sa pislit-pislito. Humok o gahi? Sabi ko sa humok kay aron dali marot. Kay nganong gusto pa man nimo maghumok? Alay kay wan tayo ngipon kay nga pangagman. Ano, daan na lagoy-lagoy. Tunlo na lamang. Gahi kay Humok o gahi? Gahe, basta kay magupa. Humok o gahi? Humok naman ako kay Wengipon. Oh, humok o gahi? Siyempre, ang alam gahi. Kay nganong gahi ang sir? Kaya ice man lagi. Narmas pa nga na ice candy. Ice kay gahi. Humok o gahi? Kanang gahe. Kay supsupon man. Humok o gahi? Kanang gahe kay kanang dugay man ang mahurot ang gahe. Mo, humok o gahi? Aw kanang katamtamon nag dili gahi dili pud humok. Kay nga naman. Kay lami-lami ba pangit itong gahi kay murag muas sa ngipon. Igo-igo naman. Dili kay gahi, dili kay humok. Katamtamon na mga gahi, katamtamon na pong humok. Humok. Pwede naman humok kayo ng ngipon. Kay nganong dahil kong nagipon? Para kay pangag na. Man!